Taran. Ana. Wala na mo ex. Grabe gagmaya ning isda pispan oy. Maor na yung makuha. Grabe. Yo, what's up mga butaks? It's me again, Boy Butaks. Padulong So ni karon Mamasol. mamasol lang sad mi. Medyo karon pa mi kabalik sa vlog ay na-busy lagi. Napike. So karon mangita sa migtaga. Kuban ang mga amigo. Hi. 君の虜になってしまえばきっとこの夏 Ba? So mangita migtaga. Ay mamasol meron. Una sa piliilan sa ako dahil si Boy Tuplok. Kanay kauban na to sa Mike lang, Mike. taga Bohol o Bohol, okay. silingan ako ng usa taga Santander. So karon Mangita lagi ng taga. mangita migtaga. Let's go. Butaks, wala may napalit nga taga. So ang ibuhat na mo, magpuli-puli na lang mi. Atong karaan nga taga, amo lang puli-pulihan. So mao ni dire. Dagat ni mi ko pispan. Pispan. Aw pispan ni siya. Abi na og dagat. Subat. So adto mi sa unahan mamasol. Grabe ka init. So karon mga butaks, naa ta dire galakaw ta. Grabe ka init. Grabe unsa nang orasan ang adto alas 9 nagoror. Masamli para paliud to na mo. Para paniod to kay ingon man akong migo ang libre ko no siya kuan ko no pang paniod to ko no. Naay makuha or wala basta mang libre siya. Yo, what's up mga butaks? Naa na ta dire. Mao ni ang among pamasulan. Oh. Gamay ra kayo kay nagtuo mo og dako kay ning pispan. Pero gamay ra man kayo. Tara kung mga kauban. Ani ko dara. Sila mamasol. Ako magbidyo-bidyo ko nila kay mga gwapo ba na sila. Sa isang sulyap mo ay nabihan ako para bang ibanda. Naada yun. Taran. Ana. Wala na mo ex. Grabe gagmaya ning isda pispan oy. Maor na yung makuha. Grabe. Oh, ato na yung kilawon ron. Lami kini kilawon. Gagmay ra kayo, pero lami kini kilawon.
nakuha. Pampalit na na. Gamay pero okay ra gyapon. Pasalamatan gyapon kay naa bang isawa jud. Tara. Grabe veterano kayong kauban oy. Pila ka buklong? To. Dili mamak. Ih. Nabulasot ko giyahak. Abot sa tuhod, grabe. Walay ayoy. Nabulasot ko lalong kayo. Dong, kuha kung sinilas dong. Ginagawa mo. Grabe. Ay. Grabe. Grabe mga butak sa pagsanilas, nabulasot. Lalong kayo ang lapok. Tara, iyang gikuot. Karon po kabalo nga pispan lapok day kayo. Oh. Sinilas pa baka ni. Grabe. Maak. Kabantay ra ka ha. Naisulod. Ako. Super. Ay, kipensa. Timing nga ang palikod. Naay sulod nga kasag dire. Atong tanawon kung dako ba or gamay. Kay veterano kayo mukuot ning atong kauban. Samad? Na jud sulod jud kay namaak man. Pero bantay karon dakpan na jud karon. Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Sakpan na jud ka. So mga butak sa mga dili swito mga uto kasag. Paalala lang. Ayaw mo patakag kuot ug di mo kabalo. Pero ayaw mo suway daan niya nga ni swito daan, kabalo daan nga unsaon pagkuot. Kabalo ko nga daghang kayong kabalong manguot pero dili sa ingon ani nga klase nga panguot. Grabe ka swito ning bataa manguot. Naay sulod nga dako nga kasag makuha na ni ron. Karon ka matimingan na jud kaniya jud. Nasi nakuha. Kasag ang tawag ani. Nay pagkuot ni ko ah. Pasin makakuot kag dili mao dia. Mayuha mo kuot ni kong kauban ay. Karon ka madakpan na jud kaniya ron. Napakan sa gamay pero wa gyapon siya mo-surrender. Tara. Nakuha na niya. Dara. Taran. Sus. Ang namaak niya iyarang nadakpan. Tara.
ang iyang paak nga nakapaak gibalik isa kong migo. Ta dako-dako jud oh. Okay. Dakuwas ka sa goy, mayuha mo kuot yun. Tabaos ra yun. Ito. Asa sama di mo? Bakit ganyan na inaasal Sama doy pero okay ra. Nakabawas ra gyapon. So mga butaks, wako magdahom. Nga sa ingon ini kadak-an niya kusog na kay sa manguot. Oh my God! Wala pa na swito. Unsaon pagkuha ang kasag. Kay jud mo pagpataka og kuot. Kay basin masamad mo sakit ra ba kay mamahak ni kasag. Ani siya kauban ako. Maayo kay mo dagkuot. Mga butaks. Karon pa ako kahibalo nga kaning kasag day dire kinahanglan siyang kuoton. Sa amo amang sa probinsya na mo. Di man kuoton ang kasagod, magawas man sila. Nya dire kinahanglan pa jud nga imong kuoton. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan. Atay. Ikaduha na yung bulasot. Kiahak. Why ayo? So mga butaks, yahak nabulasot na ko kaduha. So di na ta magpakumpiyansa, kinahanglan ta magamping na ta sunod. Lesson learned ba nga og mabulasot ka. So dapat magamping na kasunod. So mobalik ta sa kung kauban dito. Dili na ta dire kay makabulasot dire. Akong balikon akong kauban dito kay nakakuha na pud siya na masol. Tapos guys, Tara. naarap po rin mong ex. Muli binuhay mo. Grabe sa dana migo oy. Inguna na degnawong ex migo. Lagi, nanay bigo. Wala gyapon. To. Nay sulod wala. Oh no. Sukol. Naanasan mga butaks. Kuoto na sad sa akong amigo. Mayuhan yung madalag kuot migo no? Mayuhan ka madalag kuot. Kasi katulon yung kuot-kuot migo. Kuraman. Kapan mo? Hindi mo kuot? Tuh, bikas. Tara, anak po yapon. Tara, naarasad, dako yapon. Oh. Ta. Mayuha mo dalag kuot akong amigo oy. Ta. Ayo kasi mo dalag kuot. Pila edad nimo kabalo mo kuot migo? Ha? Pila edad nimo kabalo na kamukuot? Baby. Maybe edad nimo kabalo na kamukuot? Grabe. Mayo ang kuot ni May. Karong Valentine's Day di na kamukuot. Ha? Makuot gud. Kuot ya mo ka. Nagwelingaw. Kan na jud. Mayo ang kuot oh. Pila na 5 na. 5 na yung nakuot niya mga butaks. Butaks, masinsa kayo sa mga dirty minded diha. Nga unsa nga kuot nga among gimen. Kuot kabahin sa kasag. Kasag ra na wala lain nga kuot na mong giisutan. So mga butaks, Guys. Pangayo dyan mag isda. gamay ra jud akong nakuha jud mo nga nangayo lang mi. Nangayo lang mi ni tatay. Tay, lamat kay tay. Salamat kayo. Para sudan ba so ay gani kay tagaan po bigamay. Dalo sa tatay. Di po siya dalog, tagaan me. So ang buhaton na mo ani ron, Uli na mi guys. na mauli na me. Nya, Buang kilawon. among ipakita ninyo among kuha. Tara, Mga ni mong kuha guys. mo nakuha. Pauli na mi guys, pauli. Mga butak, pauli na me. Pauli na. Amo na karong lutuon. Tutong
tayo gutom. Nya gutom na kayong tiyan. Pas mo ng bitok. Pas mo ng bitok di amo nang lutuon ron. Mo na mo ginadto Yeah. kayo, mga butaks. Mo ni amo kasag. manguluot. Veterano kayo. Veterano kay manguot pa ta. Isulti sin ako kanina, 9 pa yang edad, kabalo na siya makuot. Na. Grabe jud. Niya ako nabili pa na niya. Yang na. Mga butaks. So abang lang ninyo ang kuha na mo karon kay amo aning lutuon. Let's go. Ay, mao ni amo na kuha. Amo ani. Mao ni nakuha na mo. Amo nang gilimpiwan, mga butaks. Limpyo na. Araw. Tagpo kay na. Karon amo ning lutuon ron. Nakuha na mo na ron. Kasag Kasag. mga butaks, kasag mga butaks. Isu kay nakasaga dire. Isu kayo. A few moments later. Yan mga botax, luto na. Luto na mga butaks. Ready to eat na ni ron. Tabi kayo. Uy, ayaw sigaw. Ayay na ikasaga. Aso pa dyan ang isabawan eh. Wow naman! Kanon. Tara. Darang kinilaw. Kamay ra mong kilaw kay. Ha? Ayo mga botax, ngayon na ta. Yes. I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain, it's never ending, it's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I completely betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it, I need to fight. I know it's just so hard to let it go. Mga butak, sumana may kaon, nabusog na may. Grabe, busuga lami kayong kaon mo. So, salamat kayo sa inyong pagtanaw sa akong video. Makita-kita na sunod mong video. Don't forget to like, share, comment. O palihog sad ko, subscribe sa akong channel. O channel sa akong igsoon. Uy Idol TV, something of